dako kay kung kalipay anak kay gitagaan ko dakong kuan sa gobyerno nga bisan pa man tinuod nakasala ko sa gobyerno pero nagyapon nilang gidawat gyapon ko nga isip tinuod nga pagbag-o. Ako gyung plano sa kong pamilya nga matagaan ako og mayong ugma. Katong anak na mga duha akong panawagan lang sa iyaha nga giuli man to naman to sa iyang isa kin magwangan nga makita unta nako bisan pa man tinuod nga kabalo ko nga sipiat ginako kay imbis unta ako'y amahan nga makahatag unta ko mayong ugma sa mga bata pero awahay naman ginantanan ang pagmahay. Ako lang panawagan o katong isa po nga nakakuha sa kong anak isa kay wala dili magid gimi kaila nga paila unta sila sa kuha bisan pa man tinuod og kanang dili kayo mahadlok sila nga basin kuhaon ako pero at least lang unta kay kabalo ko napamahal naman nila ang mga bata kay tung sa gamay pa man to nya sa kagadugayon nga ila lang untang ipakita sa kuha paila lang unta isip amahan. Ascenso San Fernando. Andam na ang siyam ka mga kanhing rebelde nga karon gitawag og Friends Rescued nga ma-reintegrate nga do sa ilang mga gipiling komunidad pinaagi sa Provincial Eclipse Committee sa Provincial Government of Bukidnon Agosto 10, 2026 sa lungsod sa San Fernando, Bukidnon. Kabahin kini sa padayong paningkamot sa kagamhanan batok sa insurgency ug alang sa malungtarong kalinaw ug kahusay sa mga komunidad. For the information sa tanan, ang ato ang first batch o pato kabuk amo na uli dinhi. Sa second batch na ay 5 o third batch na ay 9 kabuok. Then karon pod na apoy 9 kabuok nga atong ihatod dinhi sa inyuhang munisipyo. So among gipaabot ang dako kay nga pagpasalamat kang Mayor Rogelio Yeke, kang Vice Mayor Jesser Yeke. Dito sa Balay Kalinaw, ato ang gipahigayon ang ginatawag nga Localized Deradicalization Program. So duha ni siya kabulan ang ilang pagpuyo didto sa ato ang Balay Kalinaw. Ang handling unit sa siyam ka mga Friends Rescued mao ang 89th Infantry Battalion, 10th Infantry Division Philippine Army ug ang 1003rd RMFB 10 sa Philippine National Police. Nakadungog ko sa inyong mga testimony and also po sa mga commitments from different agencies, sa inyong mga commitment. Nakaingon gud ko nga kanang kung tama tong giingon di kuya, kinsa to nag-ingon nga may gali wa pa daw siya namatay sa gera. So pero katuya plano dito sa Ginoo. Kamo tanan nga anaa diri plano gid sa Ginoo nga naa mo karon. Ang government dili gud buta og bungol basta moduol lang gud mo. Kay willing gud kayo motabang kani tanan kani dili ni mabuhat sa isa lang ka agency kundi collaborative effort ni sa tanan nga mga agency ilang. Dili lamang pagbalik sa komunidad ang tumong niini nga programa kundi ang paghatag usab og higayon alang sa mga kanhing rebelde nga makasugod pag-usab nga adunay panginabuhian, suporta ug mas malinaw nga kaugmaon alang sa ilang mga pamilya. So sa DILG, of course, ang amo is collaboration, partnership with other agencies nga kay ang LCAC is whole of nation approach. So tanan mutabang. So muna tabangan, magtinabang nga para matabangan kamo nga mag-decide na nga mubalik sa sabakan sa gobyerno. So, kabahin usab kini sa mas lapad nga paningkamot sa gobyerno uban sa NTF-ELCAC sa pagtubag sa insurgency pinaagi sa mga programa nga nagtumong sa kalinaw, seguridad ug kalambuan.